Hadlok mo ng lugar, bay. Di ka mahadlok, di bay? Ikaw naman, Dok, oy. Sino ako dayon? Yan dami mo, boss. Okay. Bay, kabante ka to ni Agi. Mantay, gyud. At sure di ha? Ay, kanlok, ala! Bantay mo ka? Bantay ha, bantay. Isa wala! Bri! Bay! Kita ka na! Bay! Hi. Ay, kanlok ko daon. Bay, di ba mao man ang hantid madman sa mangga? Sunin mo na lang kaya nato. Ayo pa na. Dali. Wala hadlok kay ha. Kapuya bay oy. Nawala ng hantid madman ron. Paminaw. Magdagod pa ng release. Ato na to. Okay. Ready na ka? Okay. Para di si maabot sa itong barangay. Ato na to na. Uy! Balik na ba? Ay, nga. Kasi lang mo. Dali. Welcome. Aasa na sadman mo. Welcome, Dota. Yes. Pasig ba ano? Abat kanina ha? Tulion eh. Kalabaw, managit bay. Masungayan ka bay. Nga di man kumanungay. Mangit-kit ra kong itlog. Dagan pa uy. Muna na ko eh. Manibang tanan, mitang kapay hantid madman. Hala, tama po. Kalibangan ko. Bauta eh. Hawa ko eh. Makuyapan na ito.